Pilipinas, besh. Bongga kasi Gazini. Nagtawag na ng top 5 sa Asia, besh. Pasok din si Gazini kay bongga man. Oh my gosh! Ano ko, besh? Gabi ko makulbaan ko. Kinamot ko kay bangon. Tapi, tawag na si Gazini. A few moments later. Hala. Besh, huwag mo lagi tawag si Gazini. Kasi na error, besh. Uy! Saan besh? Saan siya? Tulala ko rin siya, uy. Ay, kanang. Uy, nakakuha na ako. Tulala ako kay. Feel na ako nagkamali si Steve. Feel ako sa gusto niya. Kay Steve siya kamali, di ba? Sa uno pa ba yan? Hala, besh. Wala na dyan. Muro na sila sa next region. Wala dyan sa usab. Wala dyan tinapil si Gazini, besh. A few inches later. Besh, nag-kuhan ko ba? Nag-check ko sa akong Facebook. Tapos sa ingon sa mga friends ako dito kay Kuan. Kasi mapil si Gazini daw sa lima daw ka wild card. Sa wild card, eh? Nag-wild na card? Ano to sa ng wild card, Besh, eh? Sa wild card raw, wild card. Uy, Besh! Kaning, bet mo si Miss USA? Kipasok po siya. Ano nga naman, gili siya matawag, Besh, no? Mapil, Besh, no? Nga, sa ilawan na Mario Geheld. Okay siya maapil. Uy, kabiter ka rin niya, uy. Ano mo lang, Besh? Dili man yung permanente daw ang Pinas, Jude. Later. Uy, Besh! Wait sa, kay... Tinatawag na ang katong lima ka wild card. The next contestant in the semifinals is Philippines. Besh! Napis Gazini! Oh my gosh! Thank you, Lord. Napis si Gazini. Oh my gosh! I knew it, Jude. Alam mo naman, dili mapil si Gazini. Uy, na, bongga ka ayos siya. Bongga kayang costume. Bongga siya murang pa. Wapa, with brain, diba? So, perfect na kasi Gazini. Dapat na niyo siyang mapil. 12 seconds later. Uy, hala, Besh. Duha na lang ang tawagon nun. Sa top 10. Out of 20. Hala, Besh. Uy, sige rin ma-apil si Gazini, Besh. Ma-apil lagi na, Besh. Okay? Yun na. Hilig, gusto na nila pakulbaan ng Pilipinas. Yun na, para mahadlo ang mga Pinoy, diba? Ma-apil lagi na siya, okay? Wagi si Gazini, eh. Bongga si Gazini. 1 minute, 37 seconds later. Hala, Besh. Wala yun na, pero si Gazini sa top 10. Siya nga, uwi. Lay na, uwi. Nakadown ka, ayo, ay. Ay, Besh. Matos ako sa tindahan. Ayun, patso ko ba yung Jessic? Nagsakat akong ulo. Uy, Besh. Ayaw kay seryosoha, uy. Gul mo ni siya, uy. Sports lang, gul. Uy, Besh. Di yun madalag sports. Nga no, kung daw si Gazini, taga nang tag-promo ka ron sa salon. Basi nga pa'y libre nga pariban, di ba? Ay, hala, Besh. Tama dyan ka, Besh. Hadlo po pa salon po kay na. Wala sa mood ang mga nasa salon karon. Awal pa lang tanong. Uy, sige, Besh, oy. Ang labas ako. Eh, basi pahingitin ko. Singawala ang sakit sa mga ulo. Hi. Oh, you came and tucked your way